Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta? Adlaw ay karong Miyerkules no, pitsa 15 na no, sa buwan sa Hulyo. Tuig 2026 o karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni OG Kumpok Rakasa o sa dili pa din no. Shout out day ko no kang Sil Nagal. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga nagsunod atin tramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay no mga ka-followers, mga ka-listeners no. Bay no, ito maglangan. Nia ang katapusang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni OG Kumpok Rakasa. Budbod o bibingka. I love you more, Checo. Og sangko sa langit unya ang akong kalipay nga bation. Kung makasal na unya ta. Takla. Tungod kay alang na ako. Usa ni sa katumanan sa usa sa akong mga pangandoy. Nga mahiusa kitas kaminyoon og mga adlaw. Katami sa mga puong imong glitok, takla. Buta nga nakapadasig nako. Dasig lang. Matod pang Ma'am Aida Tampus. Dasig lang yun ko. Tungod og alang nimo, takla. Ana, may paso na Miss Daddy Arturo. Ug dito sa unahan sa may altar, nagpaabot si takla ug si Mami Maria Picat. Double wedding yun ang nahitabo na to, iho, Diego. Dungan tang hiusahon sa kaminyoon Daddy Arturo. Og nasorpresa ko, iho, Diego. Nga naman, Daddy? Kay naaman sila si Rayna Tara og mga puting duwendes. Puno ang simbahan. Congratulations, Daan ni Checo og Arturo sa inyong kasal. Salamat, Salamat. Rayna Tara. Imbitado ko sila, Daddy. Mahinoon, aron aligre. Bisan ang pari. Wa kasabot sa iyang gibati. Nga sa iyang nakita. Gani. Ako si Father Josue Cardona. Muingon nga sa dili pasugdan ang kasal, ano na ba'y mubabag sa ilang panaghiusa sa kaminyoon? Uy! Kinsa? Ako, Father? Hindi ko mauyon nga makasal si Diego og takla. Buwang ka lalat! Tinuna! Tinuna, Father. Tungod kay si Jigo, alang lang, nilalat. Yabag ka bugat? Imo naman nang ipamugos na kung imong uyab bitaw na ko, oy! Kamo ang bagay sa usag-usa. Di ba, Lat? At tinuod na. Dili ka kwarta ra imong giapas ni Diego? Og dili ang matuod nga gugma? Unsa? Pataka ka man nagpasaga diha takla? Ako lang ang matuod nga nagmahal og nagpangga ni Diego Lalat. Special siya sa kong dughan. Busa kami mo'y angay sa usag-usa. Di ko masugot, no? Tinuod na. Oh, kalongher baya ni mo, Jigo. Nagiilugan sa duha ka gwapa ug siksi nga babae. Pader, dili ko gwapo, Pader. Pero mauning dagwaya ang usurong panahon na. Ready lang, Pader ba? Maode na usor ang panahon, ha? O, Pader. Bahalag maiwit ko sa uso basta kay di lang ta magkailis og naong, Jigo. Pader, sab, uy! Sure ka na ba gyud, Lalat, nga mubabag ka sa kasal ni Jigo? Oh, Father, busa, itigil ang kasal! Itigil! Dili minimo kasulong, Pader? Dili, kay doon na may mibabag. Wa ko kauyon anak niya, oy. Bisa na, basta doon na mubabag, dili may otorisado nga mopadayon sa seremonya sa kasal. Anak na, Pader. Mao yun. Anak siya? Ingon siya. Yes! Yes! Dili sila madayon sa pagpakasal. Yes! No! Dili may makasal si Diego. Pasaylo ako, takla. Dili ni mo sa Diego. Sa ni nilalat og Bogart.
Nung mitunga pa man taon mo, oy. Nahunong nino na nga mong kasal. Ako ka lang, Diego. Tinuod na. Nga, utro sa karon. Anong mamugos man kalat? Ngawa naman ko'y gusto nimo, ha? Kita lang yun ang angay, Diego. Kay kwartahan si Diego, dato og adunahan. Correct. Ha, daan pagidligi ko? Kwarta ragi imong giapas ni Diego. Dili sama na ako nga tiunay nga nagmahal niya. Ay, pagbuot, kay wakay labot. Ah. Wakay buot. Asa naman na itutulunga sa ako ninyong bandi? Gimbargos gobyerno. Iko na ang akong nadungog. Nasayod na ko sa angay buhaton ninyong duha. Bogart, lalat. Rayna Tara. Ang angay ninyo, kini. Nanay mo silang Uy, nahimo silang baki. Karon nga wa na'y babagdre. Unsay maayong buhaton? Ipadayon ang kasal. Kanakit pa rin! Kanakit! And now I pronounce you husband and wife. Naminyo na yun kita taklo! You may kiss the bride. Ang imong liog, ari din takla. Sus, kasino ka kamis pa si mong liog. Nagkasal na sab kita, Maria Picat. Nadayon na gyud Arturo may Samson. Oh, Maria Picat, may dilayla. Oy, ang langgam tabian ay. 910. 910. Adik. Baya, ti pagod ang langga. Ako si Hercules! Ako ang panalit po ninyo! Asa ta, Diego? Ato tas Ukraine takla. Ha? Ukraine ta. Magun sa man ta dito nga, doon na ba'y gubat nga nahitabo dito tali sa Russia ug Ukraine? Ato na to ipahigayon ang atong honeymoon. Unsa? May dito kay dunay gubat. Kunya kita sa maggubat-gubat na style ito. Aron nagkapato nag-apo si Daddy Arturo o Mami Maria Pica. Ganahan ko, anak Diego. Captain Alan Malaran, ilaos Miss Airport sa among private jet plane. Kay mo ilaos Miss Ukraine. Unsa ka na naapadong din itong gisakyang helicopter? Unsa na? Sus, Ginoo. Ugwa ko masayog. Ang kusog kay ng pwersas gahom sa kangiti. Maigo kining helicopter nga atong gisakyan. Siligan ko kining dakong nataraning panimay nila ni Miss Lalat. Nga naman ko. Mura mo ko gimino. Murag nabalik naman yung mga panghitabo sa una-una. Lakip ang mga atop ng panimay ni Miss Lalat. Akong silikan. Kaya daghang layang mga dahon. Dali na pa paniling ni mo diha, takla. May hugasan ka pa og lapunon. Padali. Oh, Miss Lalat! Hindi ka ano, ha? Kay magpa-manicure, pedicure ako. Oh, Miss Lalat! May motor nga may hunong. Si Bogart ka na ang partner ni Miss Lalat. Panglipig yung takla. Lakip ang nataran sa mga silingan. Og dan, kanang ilang mga dan. Pilas pagsilig dito. Oh, Bogart. Si Lalat. Magpa-manicure, pedicure ko no siya, Bogart. Amay noon. Aron limpyo siyang yang mga gamot sa pagunis sa hamis nga panit na ko. Asa man siya? Toa sa kwarto. Labing mayo. Kaya doon ako importanteng pabuhat ya. Oh, Lalat. Maong ayaw yung kumpiyansa. Aron dili makuha ni Jigo si Takla. O kamugyod ni Jigo magkarayon. Husto ka, Bogart. Ako'y bahala ni Takla og sa batang abnormal. Unsa ko ni Miss Lalat? Gitiunan magud minimo si Gian o kutsilyo. Ba't ka, Miss Lalat? Ba't ka yan, Gian? Dali. Kuyog mo na ko sa kwarto. Dali mo! Oh, Miss Lalat. Ayaw lang ito pasakiti ang bata, Miss. Pagdali mo! Dusla kong dumaran! Oh, Miss Lalat. Miss Lalat!
nakita yun nako ang pagmaltrato ni Lalat ni Takla. Di yun angin si Bayjigo ni Lalat. Nganong ni akang baktin? Ako ba mo gipasabot og bakten? May lain pa ba di ay nga ikaw ra may dakog tiyan? Oink, oink, oink. Ba ay, nganong ni aka? Asa sila sa Takla og Gian? Plano kong palayason sila. Akon mao. Di ni mo madawat ang home showcase nga gihatag unta ni Bayjigo din eh. Home showcase? May dako mga appliances. Lakip gani mga hayupan doon ako'y da. Oh, tinuod? Gusto kang ebidensya? Kay patingugo na ko. Abi ko na, Pi. Oh, manok. Tingog manok. Ay, ginoon ko nang ipapuok. Puok. Doon na pa ba? Pabo. Tingog pabo. Paborito ko na. Napa? Naapag yun. Doon na pa di ayon sa man. Baboy. Tingog baboy. Hala, no? Gidhasa din imong mga igsuon. Nagtuo kang maura na. Naapaman. Ay, naapa cute. Ay, saman. Kandeng. Tingog kandeng. Kalabe! Lahig tingog ilang kanding. Pero ganahan ka ng kay lame. Naapag yun lahat. Ano na pa cute? Unsa naman sa? Dinosaur. Tingog dinosaur. Grabe yun. Hindi ko kumawala, Noy! Mangag sa ilong. Basta kay imo na katong tanan Lalat. At imana lang og panggaan sila si Gian og Takla. Kay mo ani tulong si Jigo. Mamisita. Muandi si Tiago. Ang gwapo kay adunahan kaayo. Mao deng gwapo. Kay dunahan man. Kaya gwapa siya kwarta niya, tindiro lagbod-bod, bati nagnaong no, nagkalagom lang na, luod pag yun. Ginawa yun. Pwe. Asa man ang imong amigo nga adunahan? Padaw na to dire. Gipauna lang ko. Advance party ba aron secure sa area? Mura mag-military. Natural. VIP ko na akong migo. Padaplin kay suhero na kong area. Kung wabay mga kaawis palibot. Ang imong kamot, giporman imong pusil og nagsuri-suri ka sa palibot. I will secure the area. Ha? Wala kang James Bond. Wala kang James Caggard. Dinis basurahan ay... Nayabag ka na gidnunuya ka. Lakip ang basurahan, imong gisusi. Kining imong saya. Ay, ngano na. Imong ko giwalis ako sayang ano ka ay. Tingalig niya si imong saya nagtagong kaway. Pastos. Agoy, wingi ka ko face. Asa ng amigo nimo? Ano na, iwa palibak kay. Na. Siya ka na sakay sa brand new nga limousine. Kana? Mura man nagsakyan ng patay. Uy, limousine na, oy. Ay patagkag pasaga niya. Na di ay na. Bay, Nonoy! Oh? Nga no, by jigaw? Saban? Yan, kung tanawa, pag layo pa kayo. Layo pa di ka. Usaman, Bay, Nonoy, secured na ang area. Oh, by jigaw? Medyo nakapil ko og init ng dapita na. Pay. Kapaya di ka ining linibo ni mong kwarta by jigaw. Kana, gyud Bay, Nonoy, kana. Kadata na gini mo check ko. Linibo nga kwarta ng imong gipaypay. Kain sa Takla. Ngano ba siya may imong gipangita? Nakita may nag-atubang? Kay si Takla ang buot kong pamisitahan. Mamisita kang takla? Klaro atong akong gisulti. Yaks, kaluod. Hugaw siyang pagkapapay, Chego. Ayaw kalimot, ana, ha? GRO siya sa club. Pero limpyo iyang kadungganan. Nayabag ka na, Jigo? Nayabag na ko tungod sa kong gugma ni Takla. Tinood mo mag-isulti, Diego? O Takla,
Sukad lang nga nakita, tika. Di na ko mahimutang. Mag-arindasay na ko. Sumabugnaw kagabihion. Pero langit ka, kay dato ka. Og ako, pobre pa sa ilagang paut, maong yuta ko. Langit ka samtang ako yuta. Sa gugma takla, bisan langit ug yuta. Mag-abot alang sa katumanan sa ngan sa gugma. Mahal bagid ko nimo. Utakla. Sugton pa ko ni mutakla. Mura mag, may balik na kining sitwasyon na, Cheko. Kabantay sa ko, anak. Pero bisan kapila pa nila ko balik-balika, ining maong sitwasyon, ug higayon. Padayon ugay hunong yun, kang malun takla. Og bisan makapila pa magbalik-balik ning maong sitwasyon, Cheko. Way hunong ang akong pagsugot o pagsanong sa ibong gugma. Takla. Tamis pa sa pure nga dugo sa Surigao ang pung akong nabati karon nimo. Mao ka na tinuod kong gibati, Cheko. Chego, hanggaw ka? Ayaw kalimot, ha? O sa kahigayon, ana, ako ang imong gihikugma. Kani adto. Pero karon dili na. Asa kay maayo, Chego? O kanang imong putbod, ikurambos na sa akong pipingka. Di ko anang imong bingkalat. Dako kay nagliki. Pangaks ilong. Hanggaw ka gyud, Jigo. Oops! Bugat. Gitiunan man ko nimo nang imong armas. May pusil di ka? Kamu si Lalat ang angay nga magkadayon. Aron mahimo sab kong kabahin sa imong bahandi. Mga naog yung dispanas. Naog yung kwarta. Magilong baktin? Ayaw pag-apil-apil, ha? Ayaw gid pag-apil-apil, noy. Kundi ka gustong unang mamatay. Bisan pagpusilon ko nimo bugat. Dili mausab ang kong matuod kag gibating takla. Mahal ko siya. Ug siya mao'y gipaninggit ning akong kasing-kasing ug dughan. Amo ang pusilon, di ka? Oy! Ayaw Ayaw pagliog yun. Ayaw pagkitagliog na utang bukay. Nagtiod ko si mong loyos kong pistola. Ayaw, Gip. Ayaw tao pasaga diha, noy. Bitaw. Bungkag ang bayanan sa kung utot anang imong kalaki na. Ang pera niyo mong pistola. Ano di ni babungkag yung imong sampot? Oh, tala, nera. Dawata. Ang be. Oh, Niyanan ako. Itiot yun ko ninimo. uy. Hanggaw ka, noy. Tudlo ang day nimo ang imong armas. Nahilad ko. Okay, ilaronon ka magugnaong. Karon niyanan akong imong armas. Ug maoy akong gitiyon nimo. Nahilad ko. Karon, iuban ta mo takla og diyan sa pagpalayo dinhi. Ayaw mo pundo dinhi sa mga daotang mga itom nga kalag. O, Cheko. Gian, tana. Ingat siyan, upan ko nimo, ate takla. Karon takla. Dili na ta makabuwag pa. Kita ng duha hangtod sa kalapusan. Ipanumpa ko kana. O, Cheko. Kita ng duha. Hangtod sa katapusan. Ipanumpa ko kada. Yes! Kita na gyud takla. Ug bisan ug unsa pay may tabo. Dili na gyud ta makabuwag pa. O, Cheko. I love you. I love you more takla. Ipanumpa ko kana. Og dili mga igala na hug ang tabil ni atong sugilanon, budbod og bibingka nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music Ray Arellano, Oji Editor Lloyd Gabiana, Soundman Ricky Bangis Garing. Og mga igala sa di pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag og kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Jigo, Kini si Pedro Pungasi. Takla, Kini si Carol Marie Hikain. Bugag, Kini, si Oji Kumpok Rakasa. Lalat, Excuse me, Maritas Parva Alvarez. Nunoy, Kini si kasamang Marvin Sanchez Caballero. Don Arturo, Kini, si Oji Kumpok Rakasa gyapon. Maria Picat, Carol Marie Hikain. Gian, Maritas Alvarez. Raina Tara, Carol Marie Hikain. Haring Bibiti,
Oji kumpok rakasa na sad. Green nga Dragon, Hercules, Tukmo og Tukoy. Uy, kini si Ricky Pangiskaring. O ginabagan usab sa mga artista sa DYHP. Sa nga sa Arimen, DYHP Cebu, kini si Ray Arellano manamilit og muingon at tangi ang laing sugilanon hulip sa maong sugilanon nga naguluhan, himayang nahunlak. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Okay, salamat kayo no mga ka-listeners no. Nahumana dyan no ang budbud og bibingka. Pasensya kayo nga video bobo siya no. Wala na ako matarong og bahin-bahin mga ka-listeners no. Pasensya kayo. Salamat kayo no sa pagpaminaw no sa sugilanon sa budbud og bibingka. Nahumana dyan og at ang hilay no ang laing sumpay ng drama kaya ako lang i-upload no. Himayang nahunlak. Title na no sunod na drama mga ka-listeners no. Pasubod ko no. Palihog ko no og subscribe sa ko ang YouTube channel para ma-notify ninyo no kung ako'y bagong i-upload nga mga sugilanon ilabi na sa puli ang dramahan no. Himayang nahunlak og pasubod ko daghang kayong salamat no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.